Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan niining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan. Si Kristo ang gamhanang mananaog. Ug ang atong teksto atong makita diha sa Hebreyohanon kapitulo 4 bersikulo 15 nga nag-ingon. Kay ang atong labawng sarsidote dili siya usa nga dili arang mobati sa pagkaluoy kanato sa atong mga kaluyahon, hinunua usa siya nga sa tanang paagi gitintal ingon kanato, hinuon wala makasala. Sa diha nga si Jesus gidala ngadto sa kamingawan aron pagasulayon, siya gigiyahan sa Espiritu sa Dios. Pinaagi sa pag-adto sa kamingawan, siya wala nagdapit sa pagtintal, apan si Satanas nasayod nga ang manluluwas miadto didto, ug siya naghuna-huna nga kini ang pinakamaayong panahon sa pagduol kaniya. Si Kristo miadto sa kamingawan aron mag-inusara sa pagpamalandong sa iyang misyon ug buhat. Iyang gihimo ang mga lakang nga kinahanglan buhaton sa matag makasasala sa pagkakabig, paghinulsol o bautismo. Siya mismo walay sala nga pagahinulsulan ug busa siya walay mga sala nga pagahugasan. Apan siya mga kapaglaom ang atong ehemplo sa tanang butang. Ug busa kinahanglan niyang buhaton ang iyang gusto nga ato usab nga buhaton. Si Kristo mga igsuon nagpuasa og nagampo. Nag-andam sa iyang kaugalingon alang sa nabulit sa dugo nga dalan nga kinahanglan gayud niya nga agyan. Siya mo ang anak sa walay katapusan nga Dios, apan ingon nga kasiguruhan sa tawo, siya kinahanglan nga musagubang ug musukol sa matag pagsulay diin ang tawo ginaatake. Uban sa makalilisang nga kabugat sa mga sala sa kalibutan ibabaw kaniya, iyang gisagubang ang mga makahahadlok nga pagsulay sa gana sa kaon, sa gugma sa kalibutan, ug nian ng gugma sa pagpasundayag nga modala ngadto sa pagkamapahitason. Kung ang mga sundalo ni Kristo matinud-anon nga nagatan-aw sa ilang kapitan alang sa ilang mga mando, ang kalampusan mo abot sa ilang pakigubat batok sa kaaway. Bisan og unsay ilang kalisdanan sa katapusan, sila gayud mga igsuon magmadaugon. Ang ilang mga kaluyahon tingali daghan, ang ilang mga sala dagko, ang ilang pagkawalay alamag daw dili mabuntog. Apan kung ilang maamguhan ang iyang kaluyahon ug mudangop kang Kristo alang sa panabang, siya mao ang ilang kahimuan. Kung sila magpahimulos sa ilang kaugalingon sa iyang gahom, ang ilang mga kinaiya mausap, sila pagalibutan sa usa ka kalikupan sa kahayag o kabalaan. Pinaagi sa iyang mga merito og hinatag nga gahom sila mahimo nga labaw pa sa mga mananaog. Ang labaw sa kinaiyahang tabang igahatag kanila nga makapahimo nila sa ilang kahuyang sa pagbuhat sa mga buhat sa makagagahom sa nga tanan. Pinaagi sa pagtuo sila mutan-aw nga kalmado sa matag kaaway nga mopatugbaw. Kami nakigbugno sa maayong away sa pagtuo, ubos sa pagmando sa usa ka makagagahom nga gamhanan. Tungod kay siya buhi, kita mga kapaglaom mabuhi usab. Pinaagi ni Jesus kita makasugakod sa tanang nagadilaab nga pana sa kaaway. Magampo kita mga igsoon.
Dios nga labing balaan, dalaygon ka Amahan sa walay katapusan, takos ka sa tanang pagdaig ug pasalamat. Dako Amahan ang among kalipay, niining kasiguruhan nga imong gihatag kanamo nga kung ikaw anaa kanamo, kung kami moduol nga na kanimo, dili gayud makadaog ang kaaway kanamo. Dili gayud kami mapildi sa kaaway tungod kay seguridad nga imong gihatag kanamo Amahan. Dili gayud masulod sa kaaway. Salamat Ginoo nini nga paglaom ug sa among pagkinabuhi Amahan. Tuguti nga sa makanunayon ang kalig-on ug kadasig mo anaa kanamo sa among pagtuo nga na kanimo aron sa ingon o Dios lig-on kaming moatubang ug mahimo kaming mas lig-on pa tungod sa mga pagsulay sa among mga kinabuhi. Pasayloa kami o Dios, din kami napakyas din ha kanimo sa una-una sa pulong ug maingon man sa buhat. Dalaygon ka Amahan sa walay katapusan. Kining tanan ng pangayo gisalig sa ngalan ni Jesus. Amen.